Wala ka kabalong sa gibuhat nimo sa bata? Ug wala na mo naabtan siguro wala na ning bata ka karon. Dili man gud ma'am, boss. Kana mangong bata tapulan kayo. Daghan pa kay mga tarbahoon didto. Ikaw ba? Mao ra giproblemahan mo sa bata? Siyempre, bata na! Kato, imposible jud tong bata nga kauli na to. Unsam po niya akong amo ay. Wala na gunahon nga daghan na kay gipangbuhi. Tama ra po to akong gibuhat kay ikang nga akong gipalayas. Katapulan kayo. Oy, Chloe! Mayo kay naa ka! Kabalo ba ka sa gibuhat nimo sa bata? Ma'am? Boss? Ikaw ha? Lugar dyan ko naglagot nimo ba? Wa ba nimo hunaw-una akong unsa pa'y kaagi nimo sa una? Boss? Usa may mali na ako nabuhat? Wala ka kabalong sa gibuhat nimo sa bata? Ug wala na mo naabtan siguro wala na ning bata ka karon. Dili man gud ma'am. Boss? Kana mangong bata tapulan kayo. Daghan pa kay mga tarbahoon didto. Ikaw ba? Mao ra giproblemahan mo sa bata? Siyempre, bata na! Kalipay na sa bata Chloe nga magligo-ligo. Ikaw ba murag wa ka ni hagi pagkabata? Isa pa, Chloe. Wala na mo ni gisagop para patrabaho na sa balay. Iisip na mo ni nga anak. Di man gud boss. Nabuhat ako nga gipalayas nako na tungod kay nang hilabot sa kuwang kwarta. Kang tinuod na kang? Di man na tinuod iyang iingon, wala man ko nang hilabot. Ikaw ba? Hilig ka magtumo-tumo og istorya ha? Unsa man jud tinuod? Kamo og di mo mutuo. Hulaton pa ninyo nga kamoy hilabtan anong bata Ti, ya, isan ani ko, di na ko kaya manghilabot. Kang, kabalo ko Kang. Nga di na nimo mabuhat sa mua. Ang ako araman boss. Naguna-una ko sa iyong safety. Sipte? O nagtumo-tumo ra ka? Basi gusto kag palayason ka namo. Chloe, dili mi gusto nga moabot sa point nga palayason ka namo. Magsinabtanay ra unta ta dinhi Chloe. Sige, total. Napahimusla naman ko ninyo. Chloe, ayaw pang malansiging anak Chloe kay wa ka na punita asa ka karon. Siguro, Chloe, kung wala ka namo kupupa, Chloe. Nagpariwara na siguro karon. So mauna, nangwinta mo sa inyong gasto sa kuha. Kay nga no, wala ko nagtrabaho. Chloe, wala man ka na mo kwintahi, Chloe. Ang amo lang ba nga maghuna-huna ka sa imuhang limitasyon? So wala ninyo na nga membro ko sa inyong pamilya. Kinaamo ko limitasyon. Kuya, ayaw na mo pag-away tungod ra sa ako Akaw na rin mo lakaw, kuya. Ate, aron di na mo maglalis. May pa, total wa man kay gamit sa balay. Palamunin man kay ka. Unsa man, kuya? Di ka dapat mulakaw, Kang. Ang mulakaw, ikaw. Kay ngilad kag kinaiya. Sige, palayason ko ninyo. Wala ninyo nakita akong mga gilabuhat sa inyo ha. Total, kay dato man mo, pobre man ko. Tungod lang ka ng bata, magyunana mo. Magmahay ra mo. Awa, babe. Ug unsa ka masinupako ng bata Grabe ka batig batasan. Sige lang. Siguro, tama na siguro atong gitabang sa iya ha. Tara na, manguli na ta kay ulan na sad.